Lola patay human na hit and run sa Bukidnon ug duha ka rider nagbangga patay usab sa Alubihid, Misamis Oriental. Si James Paulayap alang sa dugang detalye live. James? Sara, gikan kuno nakilubong ang 80 anyos nga lola dihang napunggit kini sa motor samtang patabok sa highway. Samtang duha ka rider ang patay usab, human kini nagsungag sa kalsada. Dead on arrival sa ospital ang 80 anyos nga lola, human kini nabanggaan og motorsiklo sa barangay Kabangahan, Malaybalay City, Bukidnon. Nailhan ang biktima nga si Rosalinda Valmorida nga residente rasab sa maong lugar. Sa investigasyon sa Malaybalay City Police Station, gikan matud pa nagtambong og lubong si Lola Rosalinda uban ang banay dihang pagtabok niini sa Kabangahan Highway. Nabanggaan kini sa motorsiklo nga dali sab misibat paghuman sa insidente. Ang pinaka problema ani kay wala man lang ni hunong tong nakabangga, and then sa follow up nagihimo sa tong mga investigador na isa ka CCTV na makita niyo pero very dili daw klaro. Wala matud pa nakuhaan og plate number ang maong motorsiklo. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang kasong atubangon sa maong rider. Hustisya ang singgit karon sa mga kabanay ni Lola Rosalinda. Manawagan lang ni itong naka-hit and run sa among mama diri sa Kabangahan niya. Ngayon mag-surrender na lang siya dahil gusto na mo nga makikitorya siya sa amua. Samtang patayan duha ka rider sa motor, human kini nagbangga sa barangay Lugilo, Alubihid, Misamis Oriental. Subay sa investigasyon sa kapulisan, nga kusog matud pa ang dagan sa motor nga gisakyan ni Paul Christian Morin tungod aduna kini ginagukod nga laing motor. Dihang mibangga kini sa motorsiklo nga gimaneho ni Kent Osito. Unya nadasok pa kini sa truck nga nakapark sa kilid sa kalsada. Dead on the spot si Paul Christian Morin. Samtang nadala pa sa OWA Hospital si Kent Osito apan namatay kini paglabay sa pipila ka oras. Kinatunan pa sa kapulisan ang mamahimong disposisyon sa maong kaso sanglit patay na ang duha ka involved sa aksidente. Samtang panawagan sa kabanay sa lola nga nahit and run sa usa ka rider sa motor nga mopati mao na. Sara? Okay, dagang salamat, James Paulayap.